Mga Seventh-day Adventist pastors, hilas kayo paminaw. Kay nag-ingon sila nga sila ray nakatuman sa balaod o kasuguan sa Dios. Kini sumala ni Reverend Rudy L. Velasco, usa ka kamakop evangelist. So, insister gini mga Seventh-day Adventist pastors. Nakuno sila lang ang nagdala o kasuguan, sila lang ang nagtuman sa kasuguan. Uy, kahilas kay paminawon. Midugang pa siya sa pag-ingon nga ang mga pinili nga makatawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo nagabantay sa balaod apan wala makatuman. Unya ang mga Seventh-day Adventist pastors muingon nga nakatuman sila sa balaod o kasuguan sa Dios. Ang mga pinili ka nasod ng mga Hudyo wala makatuman sa kasuguan, nagbantay pero wala makatuman, kamo mingon kamuray nakatuman, kahilas. Sumala pa ni Reverend Rudy L. Velasco, hilas kaayo nga muingon kitaray nakatuman tungod kay matud pa niya ang pinili nga katawhan sa Dios nga mga Hudiyo wala gani makatuman niya nganong kita muingon nga kita ang nakatuman. Mao kini ang pamahayag ni Reverend Rudy L. Velasco. Mga kasumbanan, wala ang Seventh-day Adventist nag-ingon nga sila nakatuman sa balaod. Apan ang mensahe sa Seventh-day Adventist, kinahanglan nato tumanon ang balaod. Kay matud pa ni Kristo sa Juan 14, versikulo 21, nagkanayon. Ang nagabaton sa ako mga sugo og nagatuman kanila, kana mao ang nahagugma kanako og ang nahagugma kanako pagahigugmaon sa akong amahan. Og ako mahagugma kaniya og sa akong kaugalingon magapahayag kaniya. Mao kini ang direktang pamahayag ni Kristo, mga kasumbanan, alang sa iyahang katawhan. Ingon niya, kadtong nagabantay sa sugo, nagatuman niini, mao kadto ang higugmaon sa amahan. Deklarasyon kana dapat ato yung tun-an og maayo aron masabtan kung unsa nga sugo ang dili na ipatuman ug unsa pod nga sugo ang ipatuman. Mga kasumbanan, dili hilas kung mutuman ka og balaod. Kay deklarasyon man kini ni Kristo. Nag-ingon siya, kadtong nagabaton sa akong balaod, mao kadto ang nahagugma kanako. Kadtong nagatuman sa balaod. So dili siya hilas kay klaro man ni nga deklarasyon sa Ginoo. Gani sa 1 Juan 2 versikulo 4 nagkanayon. Ang nagapamulong, ako nakaila kaniya ug wala magabantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala kaniya. Klaro man kaayo ang giingon sa 1 Juan 2 versikulo 4 nga kung miingon kita nga nakaila ta sa Dios apan wa ta magbantay sa iyang sugo, sa giingon dinhi siya bakakon. Niya gawas nga bakakon wala pagyud ang kamatuoran diha kaniya. Dili hilas kung magtuman tas balaod kay ang Ginoo man ang nag-ingon. Pero kung hilasan ta mutuman og balaod kay wa nato masabti unsa nga balaod ang ipatuman, unsa pod nga balaod ang dili ipatuman. Kung miingon kita nga niabot na karon ang pagtuo, di na kinahanglan ang balaod. Ang pagtuo wala magsalikway sa balaod. Klaro man na ang giingon sa Roma 3 versikulo 31 nagkanayon. Busa gihimo taba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo, kana dili mahimo. Hinunua, ginatukod nato ang kasuguan. Mao kini ang klarong deklarasyon sa balaang kasulatan alang ni adtong adunay pagtuo nga naghunahuna nga wala na ang kasuguan. Mga kasumbanan, kinahanglan nato masabtan og maayo aron nga dili ta maglibog. Kay daghan karon ang di namutuman sa balaod. Nalibog sila sa pagtuo. Nalibog sila sa gugma. Pero klaro kayo nga ato nang nahisgutan karon. Kung nahigugma ka, kinahanglan magtuman ka sa balaod. Kay ang higugmaon sa Dios kadto ra nagtuman sa balaod. Kung doon na kay pagtuo, wala kini magsalikway sa sugo sa Dios ang pagtuo. Gani sa Mateo 5:17 paingon sa 18 nagkanayon. Dili kamo magunahuna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna. Wala ako muanhi sa pagbungkag kundili aron sa pagtuman. Versikulo 18. Kay sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit bisan usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Usa kini ka deklarasyon ni Kristo nga hayag kaayo sabton mga kasumbanan nga ang kasuguan kinahanglan tumanon gayud sa hingpit. Mao hinungdan nga nagaingon ako alang sa tanan natong mga followers, mga kasumbanan. Atong sabton unsa nga balaod ang ipatuman, unsa pod nga balaod ang dili na ipatuman. Kay kung lampornaso nato nga wala na balaod, dili na siya pwede.
Kay naa may mabasa nga dili na kinahanglan ang balaod. Kadtong balaod nga di na kinahanglan. Pero dunay balaod nga kinahanglan pagyud tumanon. Kinahanglan tumanon gayud sa hingpit. Siyempre mga kasubanan, kadtong mga tao nga wa na magtuman, di na pud sila magtudlo nga ipatuman. Pero kita nga nagtuman sa balaod, ato pong itudlo nga kinahanglan tumanon ang balaod. Pero sabton una, unsa nga balaod ang ipatuman, unsa pod ang balaod nga dili na ipatuman. Kay mao kini ang tugon ni Kristo nga nasulat sa Mateo 5 versikulo 19. Tungod niini, bisan kinsa nga magalapas sa usa ni ining mga sugo nga labing diutay ug nagtudlo sa mga tawo sa ingon, paganganlan nga labing diutay sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman ug magapanudlo kanila, kini paganganlan nga dako sa gingharian sa langit. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana. Pangutana may tungod sa imong pagtuo, pangutana may tungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang baruganan. Daghang salamat.